Hello mga migs, mag-harvest na mi karon sa moang hito, pero gamay na lang ni og sulod kay amo na lang ni i-breed para makapadaghan na pud mi og hito nga ibutang diri sa mong fish pan balik. Mao na lang na ang tubig na bilin, tapos karon taod-taod mga naog na sila kay para ilahang dakpon ang mga tilapia o hito nga na diha sa fish pan. Si Edgar Lapok man. Taklubi sa atin, taklubi ka sa lebih puslot. Ano sa ka? Tuyok, ituyok. Bibi. Ah, paano lagi abi? Tara ako na. Tara. Oh. Bibi betul. Sabay. Layog Edgar. Wala, ubay na. Wala gabi. Tulad garo. Sako. Diretso agkuan. Sarapan ninyo doa. Siam. Dili. Mari banjir ali. Ini gerasnya nih. Tara kultirso, isulod. Ala na. Unsi na? Ari, sako. Sige, diretso ah. Pre. Bante pre. Di lagi magsilbi. Hala. Ubay. Unsi ni mo. Ari. Ayo kay nay tilapia dia. Tusok. Bibo kayo maraga pesta. Bangga sanit ang katong gaba dako. Kamuringit na naong ten. Ano ba sa box? Nga 12 na kabukyan oh. Oh, hito. Wa ana mo agi unsi ka box. Tara, apil ka dito. Tara sa naprin. Dito. Tara, dako kayo. Bay. Mana mo? Para ako sa mga diha. Ba una ko dito dito. Guniti. Isa ko rin dili na kinanin na lang. Guniti ko. Dayongan lang nino. Diretso niya ang dalan. Butangan lag sako ang babaw. Re, banyera. 12. 13 na. Hoy, kuara oh. Hawa. Ambak lagi. Bantay. Oh, ipa dalutsos dia bantayan basi buslot na. Tulo. Ay panaog sa ng sako. Una, tulo na magsulod ni. Oh. Yo, bugat ni kayo kay tulo na. Napa di ato no? Napahito na? Wa na. Ano di? Wala na. Sige, bantay lang.
Di katungag may ibutang tulo sa milya. Namay ni ako ba? Kinagagmay, kuhaon ginagagmay. Aksen! Pam. Kakuhaton yung punta. Dara sa diri. Oh, kuhan. Axel. Adira ni baldi nga ito. Ah, gaw lang mangaligo na po ni mga bata dre. Kuha atong pum. Trisi. Dito ba yatag nilang katoy gagmay? Ko daw, wala daw. Ati nila ta, ati. Wala na ka ni hito og ma. Pila ka bukha na kuha na. Paya 30. 12 13 wala ra. Wala kabot. Wala mahuman. Kay ihap-ihap ninyo 20. Wala ka ba 20? Kana oh, dako kay na oh. Amang. Kana ba? Binte basig ma. Yan ito bigan? Di na. Ayun na, kay ni sulod. Agay, may sulod. Ipangkaon ko na ba? Kauna. Pila ka bukha ito. Wala ka labi. Nyambak yan ta. Balde. Pasilo mo dito. Purok o. Dai galiw-galiw ko. Kala. Asa mo na? Ah, gamay ka ay dai. Gamay, gamay. Tilapia. Lapia dai. Wala na isulod. Poy sulod. Kamuritsing ay. Ganina, pakyot-yot pa. Pagkakita, inom dito ay. Kanali siya, Tin, kanali. Trisi na, wala trisi. Hasta mga gagmay yun. Wow, yun. Oh, naman kay sibot diha. Sibot nga buslot. Ah, makutan ko dagway na. Ang makisi-kisi. Napay kurong. Diha oh. Oh. Ako nagtabak na. Tata, ihatod na ninyo ah. Ito. Para mabuyan ng dudog-dudog. Pagamay pa punan pa. Oh, papunan ra na og lantaw nga gamay ra papun eh. Ala kay gipa linaw-linaw pa kay Pagsibot dito, gisanggam. pag-abot na ko wala na lang kuan do. Diling raw gihawon para opera. Isa ko to halibad ug isa ka papusa ani karong. Daghan pa sigurong bayi ani. Kani dalang kong tiyan o bayi giduwi na. Oh, kana. Pero kana murag laki na wala tiyan man. Murag gani pa ro, murag laki po niyo.
Kariyo? Kariyo, bayi ko niyo? Ano, mga bayi mo? Tubig sa akin. Ay, laki na rin mga perting pagka. Perting lapo ka. Iling laki, perting lapo ka. Sigurado Tawag gini. sa tang lapok. Gihila mo, ng lapok. Murag. Siya di mo, kalapok ng nawo nga. Dulit ng nawo manang hito niya, pisik kayo. Isulod og balde kay mag damo mag-ana. Kaligo eh. Ay, ko na sa pa. Oh, sige. Abot na to ron ko. Ah, mamugikan ka daro. Kana. Dai nasta po niyo. Bayi ko na. Ay kiat. Hoy. Hoy. Pagka-iskira man. Pila na ko, tuig na ning niya ko. Kanang niya para. Dili pa maguro. Sa kilo yan yo. Kilo kapin ni gini ko para. Balik ya kanay taginga na kadako kina. Pagkanon pa jud kag tuloy. Nga, kasi mana. Nakagima kan sarap. Dara. Tuloy gamay. Kano? Kana klaro gina. Mamarap na. Madala. So may suludan ng Kini. Kati. tag-asa no nga. Isag to nga pwede ka kano. Kana naglapok ni kuya ron. Mura magisumarino tong kwadong. Dito magutom ka na kana pwede ko pa no. Oh, inana bang ako ani pisik-pisik. Pisik. Mao na tapos pagka. Kini. Ila. Hoy. Oh. Ikaw na ko peke ako kamot. Iyo na sa. Gabay, kaya gabay ilabay sa. Gabay. Oh. Ayo ko, nakugyan. Sinugwa ko rin kini. Okay. Kini gabay, kini ra. Naka na. Betul. Ya, ayo dah. Itu sakon. Ipun. Katong da to tulo nara to. Nara ni. Lu kita kasur ni Dagko mo tag diyan na. Tagas ang laki no? Kani laki. Tagas og lawas. Laki lagi doy di man ibay. Tapay bay sabat. Napa kana. Kana oh. Klaro gini bay no. Terus kani uban ale laki lagi ni. Ano man terus? Asap tu je. Kana barang kana ray. Kana laki na re puro. Tapay bay na. Sigmo na niyang gipangita. Ah, murag na mo guro. Oh, sakto kayo. Nah. Na itlog na daan. Lain ni. Asa magkuan na ni kay Agto banira. panira sa. Ay tara. Sugba na niya? Ihata na. Tulo upat wala na ra.